Mga kaso sa dengue sa Dakbayan sa Lapu-Lapu misaka karon tuiga itandi sa may aging tuig. Siluan meron din na adunay live update kabahin nini. May. Lan kun basihan ang data sa miaging tuig gikan Enero 1 hangtod Agosto 5 napunan kini og 79 ka mga kaso sa dengue karong tuiga sa susama gihapong mga buwan. Apan ang maayong balita kay way usa niini ang nakalas. Sa record sa Lapu-Lapu City Health Office, tag-double digit lang ang matalang kaso matag buwan sa Lapu-Lapu City gikan Enero 1 karong tuiga. Apan mabantayan nga pag-abot sa buwan sa Hulyo, diin na sinati na ang mga pag-uwan, misulbong kini ngadto sa 113 ka mga kaso. Sa kinatibuk-an gikan Enero hangtod Agosto 5, 2024, miabot na sa 348 ang mga kaso sa dengue sa Lapu-Lapu City. Mas taas kini itandi sa 269 ka mga kaso sa dengue sa susamang mga buwan sa miaging tuig. Compared last year naagid siya naagid siya gamay pagsaka as compared last year, pero from January to August kanaging as compared last year wala tay death. Kaya ang last year naman tay one death nga na kanaging na reported, pero karon wala tay death. Sa pagkakaroon, adunay 12 ka mga pasyente nga na-admit sa Lapu-Lapu City Hospital tungod sa dengue. 8 niini mga minor de edad, samtang 4 mga hingkod na. Hinuon matod ni Dr. Deborah Custodio, Lapu-Lapu City Hospital Administrator, nga manageable ra hinuon ang maong mga pasyente. Kahit na ay warning sign, ang ibig sabihin mo good ang warning sign, kanang any bleeding, manageable raman po, and then if ever dili na jud kanang warranted na jud nga i-refer, then amo na siya i-refer. Subay niini, nagbutang na og dengue fast lane ang Lapu-Lapu City Hospital. Sa ato pong City Health Office natay NS1 screening test for dengue, free na siya dayon, og sa health centers nato na agay suspect pwede na nila dadon diri sa City Health Office for screening test NS1. At the same time, free na siya, amo po siyang parisan po sa atong CBC as baseline. Sub-usab ang gihimong misting sa mga personnel sa Lapu-Lapu City Health Office sa nagkadiyang mga barangay o gipangtauran na usab og mga all-set nets ang mga classrooms sa moabot 17 ka mga pampublikong tunghaan. Lan subling pahinumdom sa City Health Officer ngadto sa publiko nga kanunayon ang pagpanghinlo sa ato mga panimay aron way kapuy-an ang mga lamok. Ug kun ugaling makasinati og paghilanat, pakonsulta dayon sa doktor. Lan? Okay, daghang salamat Luan Merondina.